igsuon, dili angay lalisan gid ang relihiyon. Kay nganuman kung ikaw nga tawo karon magbis ka sa relihiyon, mahimo gyud ang babag sa pagmahal nimo sa imong isig ka tawo. Nganuman mamili na lang kag mahalon kay di mo parehag pagtuo. Ang importante kung bisan unsang klaseng relihiyon meron siya, pagkangalan nga naa siya pagtuo Ginoo, parihara mo nga maong Ginoo ang iyong gituan. Ug mao ni nahitabo karon, daghan kay mga tawo nga gilalisan, no, debate taman sa ginhawa nga ilang gipadayag kami ang sakto kamo dili unsa na ang mga pagsaway ug mga panghimara. Igsuon kanila bisan unsang klaseng relihiyon, kung doon na kay makitang pagtulunan nga kaayuhan sa imong kalag, buhata igsuon, ayaw tan-awa. Dili po niya mutuo kay di mi pareha og pagtuo. Dili ta makabuot kung kinsay luwason sa Dios. Dili nato makita kung unsa ang kasing-kasing sa tao, gawas sa Dios lamang. Oo atong ibutang na ay tinuod nga relihiyon nga gitukod jud ang Ginoo, pero dili buot sabton nga kita ra usab ug kamo ra usab ang maluwas. Di nato makita kung unsay mga buhat sa mga tao, gawas sa Dios lamang mo nang likayan jud nato nga maghukom ta sa atong isikat. Likayan gyud niyo nang magdebate mo ug manaway mo nganuman. Ang usa ka tawo nga magdebate sa pulong sa Ginoo, dili gyud uyon ang Dios niya. Nganuman, kung ikaw nga tawo, kung iya ka sa Ginoo, mamati ka sa iyang mga pulong. Kung iya ka sa Ginoo, makasabot ka kung sa iyang gipadayag, kay pariharang espirituhana ang nagmando ug nagiya kanimo. No? So, ngano ko ning gisulti? Daghan ikong nakita karon nga lalisan jud kay nila ng relihiyon. Uban kani mag-away na lang, bisan igsuon nagdinumtanay na lang, kay lagi pamilya nga dili parehag relihiyon wala nagkasinabot. Lahi man na oy sayop man na. Pagkangalan nga unsa kang klaseng relihiyon na basta na kay Ginoo. Di man ini nga ikaw nga tawo nagtuo ka na ay Ginoo. Kung nagtuo ka na asya mga balaod, 10 commandments. Kung nagtuo ka na asya balaod, imo nang gilikayan, no? Kay balo ka kung unsa ang mga sala ginadili og angay buhaton. Buhaton nimo. Bisan unsa pa kang klaseng relihiyon karon hisuon, no? Mao nang against jud ko anang miingon nga kami ang sakto, kamo dili. Ginoo lamay na sayod. Kinsa gyud ang iyang luwason. Nganuman kay naa gyud po'y mga tao bisan na ka sa saktong relihiyon pero imo mga buhat layo ra kaayo sa insaktong pagtuo o insaktong gusto nga mahitabo sa Ginoo. Naigsuon ikaw karon padayon. Kung asa kang pagtuo basta pagmahala yun sa Ginoo, pagampo kanunay sa di pa ka matulog pagmata sa kamuntagon, likay ng mga salang mortal, dayon pagkinabuhing balaan paningkamot ng atong mga buhat uyon sa Ginoo. Bahala ng Dios nato. Nung kadi ta manaway nga sila dili tinuod, di ta manaway nga sila dili sakto kita ang sakto, kay dili uyon ang Ginoo niya. Kinahanglan maghigugma ay kitang tanan, isip kita anak sa Ginoo, bisan unsang klaseng relihiyon ka pa, pagkangalan nga ikaw tao, lawas o kalag, igsuon ta sa mata sa Ginoo. God bless you so.